This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Atong tanan. Sa makausap pa, welcome na usab sa atong tulumanon. Sensor Lee, Ate Arlene. Sige hapon, kita magahatag og pagtagad ni atong mga suwat kaagi sa kinabuhi. Nga bisan pa man o gilumutan na sa katuigan nga ng labay, nagpabiling buhi, nagpabiling labas sa panumduman. June 6, 2023, laing suwatan po na usab ang atong paghahatag at pagtagad. And this time, ang atong letter sender o sa kanagngalan, og Sam, usa ka talaga nga nagdasa pangalang Sam. Bueno, stand by Sam, alang sa imong suwat. Of course, brought to us by Nance Herbal Capsule and UAID Herbal Food Supplement. Ang talagsaong kombinasyon sa Nance ug UAID, makatabang aron free ka sa mga balatian. Inom buntag o gabi'i human o kaon. And syempre atong CervicCare Herbal Food Supplement. Makatabang para motultul giyod ang imuhang menstruation. Again, CervicCare, 2 capsules before bedtime. Mega Man Herbal Food Supplement para sa mga kalalakinan. Para astig semester, Mega Man ang gamita. Ug syempre ang atong Nance Liniment Oil. Sukad kani ato hangtod karon Nance Liniment Oil ang gihapon. Basta sakit, pamaol or tanang klase sa panuhot, Nance Liniment Oil ang gamita. Og syempre ang gibantog na nga Nance Corn Coffee nga maoy na andan kabalo ba mo ang ato mga katigulangan, mas i-prefer pa nila ang coffee nga mais. Nance Corn Coffee, tungod kay mao kini ang sekreto ngano nga magpabilin silang askil, available sa mga butika. Ug syempre alang sa mga estudyante, sa mga medyo edad-edara na niya, limtano na, remind. Remind ang gabita para mubalik ang kalantip sa imong salabutan. And syempre, vitamin C. With tawa-tawa, protection na, vitamin pa. Kini ang gikinahanglan aron nga magpabilin ang imong immune system nga ligon. And syempre, sa mga kababayenan nga gustong ma-maintain ang kaaniyag, for glass and perfect skin, Alena Set ang gamita. Made of organic materials. Friendly kay sa imuhang panagway. Alena Set, available sa mga butika. Congratulations, the eyes! Atong 5 ka mga winner din sa Visayas.
Nida Habirina of Manggilamon, Haklupan, Dalisay City, Cebu, 5,000 pesos. To Jonathan Carbonilla of Sampig, Mantalungon, Dalaget, Cebu. And Maria Jovi R. Sabakahan of San Roque Street, Cebu City. And Rolfo Bernaldez Jr. of Tagbilaran City, Bohol. At the last but not the least, another 5,000 pesos kay Ferly D. Amok of Dahili, Mabinay, Negros Oriental. Congratulations! And syempre sa tuwa sa Mindanao, another 5. Edna Anito of San Pablo, Matina, Aplaya. 5,000 kay Gina Abaluna of Puro 4 Poblacion, Valencia. Joseph Liavan of Buhangin, Davao City. Mark Tolentino of Bosco Botong, Quezon, Baguinon. And the last but not the least, Warlene Riquiso Sintos of Waolanao del Sur. Hello. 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 Si Warlene Riquiso Sintos ni... Oh, ma'am. Ay, oh, congratulations. Isa ka sa winner kagahapon, 5,000. Ay, salamat, ma'am. Oo, oh, sa iyong product ang gigamit? Nanscorn coffee, ma'am. Ah, Nanscorn coffee. Kasi sa akong bana. Unsa may sagad yung gibati? Kuan, ma'am, ka nang kadugay man yung makabawas, ma'am. Mauto nga na yung naka-istorya. Sige po ko paminaw, Ate Arlene. Ang mga paminawan sa kang dok dyan nga, may lagi daw ang Nanscorn coffee. Mm-hmm. Oto among itistingan. Nah, maayo gid ma'am. Makabawas na mi. Salamat kay ma'am ha. Okay, sige. Congratulations. Napalit mo sa Ans Pharmacy wa o. Oo ma'am. Saan? Ayan. Okay, congrats. Sige ma'am. Salamat. Okay, sige. Okay, bye-bye. Bye-bye. Congratulations! Sa mga gusto mo appeal, simple lang magkabuhato sa inyo pagpalihan sa itong mga produkto. Selfie sa butika kung diin ka mo nagpalit. Pamasin, kamo ang mamahimong mananaog. 5,000 pesos, 5 sa Visayas, 5 sa Mindanao. Again, stand by some. Alang sa imusuwat din siyempre sa itong atulumanon. Sa Sensorly, Ate Arlene. She's an eagle flying high, reaching for heights unforeseen, trying to cope with the body of a woman and the mind of a child she'd left behind, the child she'd always been. She's a lady, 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 lady. She'll always be in my heart. Even in the end, as the star. Ate Arlene.
si Sam, 29 anyos ang pangidaron og taga Tagum City. Magkaingon ko nga sa usa ka relasyon, bisan dugay na mo nga mag-uyab, naapagid kay madiskubre nga mga butang kabahin sa iyang tinuod nga pagkatawo. Butang nga makaparealize ka nato nga dili di siya ang tao nga gusto nato makauban sa tibuok natong kinabuhi. Ug mao kini ang sugilanon nga gusto nakong i-share nga to sa uban ate. Pinaagi sa imong programa. Para usab, magaan-gaan man lang ang gidala nga kasakit sa akong dughan. Third year high school ko sa diyan nakaila ko si Ray ate. 10 years ang gap sa among edad. 25 anyos siya that time, samtang 15 anyos pa lamang ko. Nangulitaw siya kanako pero wa ko'y gusto niya ni atong una. Kay lagi mature naman kaayo siya alang kanako. Tanaw na ko tiguang na siya ate pero consistent si Ray sa pagpanguyab gari kanako. Na-develop ang akong pagbati nga to kaniya. Mapalanggaon, responsable, family-oriented nga pagkatao si Ray. Ang dati na akong gibati nga kaluoy sa iya, nahimo kining gugma ate. Dili mo sugot ang ako maginikanan nga makipigrelasyon ko. Tungod lagi, bata pa kaayo ko 15 anyos. Sobra ka-protective ang ako maginikanan nga rikan ako. Ate, bugtong kong anak. Hinungdan nga stricto kaayo si mamag si papa. Apan na nga tubang gyud si Ray nga to kanila. Matod niya ngadto sa kumaginikanan. Tinud-anay ang iyahang pagbati nga rikan ako. Dili kuno ko niya binuangan ug labaw sa tanan mentras nag-eskwela pa ko. Iyang respetuhon ang akong pagkababae, Ate R. Nakita sa kumaginikanan nga maayo ang intention ni Ray ate. Busa bisag third year high school pa ko ila kong itugtan nga mamisita ka nako si Ray. Tuod man ate, miabot sa punto nga naging kami ate. Makaingon ko nga siya gyud ang ga-adjust sa mga relasyon. Kay lagi siya man ang magulang. Abi mo, nakasupervise kanunay ako maginikanan sa mong relasyon. Pwede rami magkita kung diliting eskwela. O kung manlakaw mi ni Ray o bangyon sila mama. Pag-abot na kong 18, nihigayon na ate. Ilan akong ihatagan og freedom para magdesisyon sa akong kaugalingon. Apan kanunay kong gipahimangnuan sa akong maginikanan, ilabi na nga osa ko kababae. Nga bisan og naanak ko sa edad dili buot pasabot nga mabuhat na nako ang tanan. Napagihapoy mga limitasyon pag-abot sa mong relasyon ni Ray ate. Butang nga akong gi-admire kang Ray ate. Iyang gituman ang tanang gusto sa kumaginikanan. Sa pikas bahin, gihimo usab nako ang tanan para makalampos ko sa akong pagtuon. Tuod man ate, paspas nga nang ligid ang mga katuigan. Taod-taod na usab ang among relasyon ni Ray. Hangtod nga nakagraduate na Gigos College ate. Nang higayuna na narbaho na dayon ko, na-hire ko sa usa ka pribadong kumpanya ate. Nalipay ko kay makatabang na ko sa kumaginikanan, Ate R.
sabi mo, ate. Number one gyud sa kong list nga ako na sad. Ang matabang ni mamag ni papa. Bisan pa man nga wa sila kapangayo nga rekan ako. Pero isa kini sa pamaagi para makabawi man lang ko sa kabuutan sa kong mga ginikanan. Apan, ate. Kung kanus ang mas hapsay na ang sitwasyon, kalit lang nga nausab ang batasan ni Ray. Dili ko sure kung nausab ba yun siya o migawas lang yun ang tinuod niya ang kinaiya. Nahimo siyang controlling na kaayo nga rikan ako. Daghan siyang gibawal, ate, sukad nga nakasugod kong trabaho. Gibawalan ko niya nga mula kao kung dili siya kauban. Akip ang akong pagpakigigala sa akong mga kauban sa trabaho iyang gibawal. Ate R, kung mabikil siya, mahimo na namong away. Murabag dili na siya ang Ray nga akong nakaila, ate. Dako kayo iyang kausaban. Sa tinuod lang kung ganos ang nakabato na kong trabaho, kakatuok ko sa among relasyon. Ug mas nakita na ko ang red flag. Dihang aki pang ako maginikanan. Iyan namang pakitaan sa bati niya nga kinaiya. Nagplano mi ni Ray nga magtigom kay lagi magpakasal. Ug aron nga makatigom mi, iyan na ginatunol ka na ko ang iyang tibuok sweldo. Silbi ako ang gagunit sa iyang savings account. Mukuha lang siya para sa iyang allowance o sa iyang ihatag sa iyang mama. The rest iyan ang gibutang sa bangko pagpangandam sa among kaminyuon. Kinisabang akong gibuhat, ate. Nagsabot mi nga mukuha lang ko gamay sa kong sweldo para po sa mga panginahanglanon nako o siyempre makatunol ko sa kong ginikanan. Apan iyang gi-question, ate. Dili na kuno kinahanglan nga mohatag ko sa kong ginikanan kay sakto magpangita akong papa. Wa may laing buhion kay lagi nag-inusara man kong anak. Ambot ba, ate, maro akong nalain sa iyang reaksyon. Tungod kay ginikanan na ako ang iyang gididaan. Wa man gani ko may question sa iyang side. Isa pa. Wa pa minaminyo og labaw sa tanan. Ako mangkilitaan ang akong gihatag sa akong ginikanan. Nadisbaya ko, ate. Nakaingon ko sa akong kaugalingon. Happy pa ba ko sa among relasyon? Murag nakita na ako nga mamahimong samok ang akong kinabuhi. Sa pikas bahin, magduha-duha pod ko. Kay taon-taon ng among relasyon. 7 na katuig, ate. Mahinungdan. Mas gipili na ako nga palampaso na lang una. Gani, wagid masayod ang ako maginikanan kabahin ni ini. Nakaingon sila nga swerte kuno kaayo ko. Love kuno kaayo ko sa kong hinigugma. Tungod kay sulod sa 7 katuig. Nagpakalalaki kini. Hilabihan ang pagdayeg sa kumaginikanan ngadto kaniya, ate. Apan sukad nga nausab siya, wagid ko makasabot. Ako na ang ga-adjust, ate. Gihimo ko ang tanang pamaagi nga magpabilin siyang humot sa kumaginikanan. Ate R, ambot ba? Usahay makapangutana ko sa kong kaugalingon. Sakto ba ni ang akong gibuhat? Miabot gyud sa punto, ate, nga nakita na ko kung unsa kadako ang kausaban ni Ray. Usa ka adlaw ni Ana. Nakurat na lamang ko nga nagmaoy siya sa among office. Gisumbag niya ang kauban ako sa trabaho nga lalaki. Nakurat kayo ko, ate.
akip ako na ulawan. Di ay nagselo siya ate. Kay suod ko no kaayomi sa kong kaubang lalaki. Nasyak og naulaw ko ate. Dili man gani ko gaduol-duol sa kong mga kauban nga lalaki kay lagi na sayad kong seloso siya. Kung dunay may mga higayon nga makigsulti ko, apan wa kanay bili alang kanako. Ambot ba? Bisan kinsa raman siguro ate. Matingala gyud. Matod niya. Nangita daw ko kaedad nako. Kay lagi ako ate, mag 23 pa lang samtang siya 33 na. Mga butang ate. Nadili na nako masabtan. Ako nakita. Possessive na kaayo siya ate. Tungod sa mga panghitabo. Nahuna-huna ko ate. Nga moabot ang panahon. Magbulag ra gihapon mi. Tungod sa iyang kiniiya. Neto higayon na, wa na lang siya pasaka e og sumbong sa kong kauban sa trabaho agig respeto kanako. Apan wa ko nalipay ate. Gusto ta na kong patagamon ang akong hinigugma. Pero tungod kay iya manggesitel ate, nangayo siya pasaylo sa kong kauban. Naging okay na sila. Apan na iyang gibuhat ate. Maoy nakapamatakan ako sa laktod nakigbulag ko kang Ray. Hambot ba? Tungod sa kong kaulaw na walang akong gugmang ato kaniya. Pila ka adlaw ko nga mi-absent sa kong trabaho. Nagsigi kong hilak ate. Gusto ko mugaan-gaan ang akong gibati. Mahinungdan nga ako ng gitug-anan ng akong maginikanan sa tinuod gyud nga sitwasyon. Nakurat ang akong maginikanan. Kay lahi ang ilan nakita sa pagkatao ni Ray kumpara sa akong isulti nga to kanila. Mahinungdan ate. Nasadihang miato si Ray ni hangyo sa akong maginikanan. Magpatabang, magkabali kami. Huwag nahimo ang akong ginikanan sa dihang buon ng akong desisyon. Nga dili na siya dawaton pagbalik sa akong kinabuhi. Natrauma ko sa panghitabo ate. Wa ko ma-enjoy sa akong pagkadalaga tungod kay sukad 15 anyos ko. Nakatali na ko nga to kaniya. Miabot sa punto. Dili na ko malipayon sa among relasyon. Tinuod na sakitan ko. Dili ingon ni anak kadali tungod kay taod-taod po ng among relasyon. Ang importante ka na ko nga magkabulag kami ate. Sa pagpanglabay sa mga katuigan. Ambot ba ate? Upat katuig gikan mi nagkabulag ni Ray. Gusto kong baguhon ang chapter sa akong kinabuhi. Usa na ko ka license teacher ate. Nagtudlo sa usa ka public school. Apan single lang gihapon. Sa tinuod lang. Di pa gihapon mawala ka nako. Ang mga panghitabo sa nangagi. Dili gihapon ko andam nga mosulod og relasyon. Udi ko tuyuon. Mahadlok na ko sa usa ka lalaki.
kini ang akong kasinatian, ate. Daghang salamat sa iyong paghatag o pagtagad ni akong swatampo. Sincerely yours, Sam. Dancing behind masks, just subtle pantomime. But images reveal whatever lonely hearts can hide. Lady, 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 don't walk this lonely avenue. Lady, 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 let me touch that part of you. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Sila ang mga natawagan sa atong Nurse Melion Bonansag, atong paminaw ng atong pagpakiginabi. Taga-asa ganit sa Rimihinyo? Taga-go-go, Kogon, Compostela, ma'am. Kumusta? O sige, gigamit niyo sa atong produkto? Nurse Capsule o Nurse Liniment Oil, ma'am. Ang sige, bati sa una? Sa una, ma'am. Galigid ko, ma'am. Dilik, maliok ako mga BTS o glawas. Yeah, karon nagsigin mo kong gamit, ana mo. Akong til, malsa-alsa na. Ay, very good in town. Salamat kayo, ma'am. Mapalit ang tanang produkto sa NAN sa bisan-asang butika sa inyong mga lugar. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Salamat ka rin mo, Sam, sa imo papadangat ni mo swatampo ni aton tulumanon sa Sincerely Ate Arlene. Medyo na trauma na siya sa iyang unang karelasyon. 15 anyos pa siya ni Sud og hinigugma. Hangtod karon wa na siya mi sulod og laing relasyon tungod kay medyo alanganin na siya. Okay, diri una kita sa itong mga text messages sa itong 0975447-3353. Uy, sa di ba kumalimot? Again, June 20 ha? Diata sa Radyo Natin Side H Arcade, San Miguel, Manolo, Fortich, Bukidon para sa ito ang medical mission. June 20 na. Pagka June 22, diata sa Diplahan sa May the Heaven Suites sa poblasyon Diplahan sa Buanga, Sibugay. Pagka June 23, sa Ipil sa May Covered Court sa New Ipil Government Center, Barangay Taway, Ipil sa Buanga, Sibugay. Kana siya dinana sa kang Senator Bongo Red Roof Covered Court sa Bagong Munisipyo. Sa June 24, diata sa Pagadian sa Radyo Bagting at Bell FM Station, Santa Maria District, Pagadian City, ibabaw lang sa gate sa Buanga del Sur National High School. At ang atangin ninyo ang nakaschedule nga medical mission. Okay, din natas ato mga text messages nga atong pag-duwaton. Ati R, sakto gyud ang gihimo sa letter sender.
iyang gibulagan ang iyahang hinigugma. Kay unsa na lang kahakamantas kung maminiyo na sila, ate. Cathy of Pagadian City. Sa tuwing natutulog na Ate R, para sa letter sender, enjoy, be happy and be thankful. At least, nailhani mo ang imuhang unang hindi gugma. Apan dili tanang lalaki, parihag kinaiya ate. Rita of Kapalong, Davao del Norte. Ang lahat ng ating pinagdaanan, dahil ikaw. Ate R, para sa letter sender, dili siya angay matagam o matroma, ingon anak mangyod. Daghan ang mga lalaki sa kalibutan nga tarong pod ate nga andam mo mahal o mapangga niya. Saldi of San Vicente, Tangub City. Ate R, para sa letter sender, kung dili pa siya ready, di na lang siya niya pugson ate. Pero maabot talaga ng panahon, mahigugma siya pagbalik ate R. From Julius of Sultan Naga, Dimapuro, Lanao del Norte. Ate R, may na lang kay wa pa siya na minyo. At least, dali ra kaayo ang pagbulag ate R. Ingon ana, magigta basta mahigugma. Bisag mali sa atong partner, atong tabunan para limpyo siya tanawon sa ubang tao. Kita ang mag-suffer. Ting of Magpet, North Cotabato. Relate, mas ting. Ate R, likayan niya daan ang maong lalaki. Sakto gid ang ibuhat. Kay ang tao nga controlling ate. Toxic yun na. From Claire of Talisay, Asuncion, Davao del Norte. Daghang ang mga text messages sa pankulo naman ng atong oras. Where you go, I'll always be with you. Love you so much, I'll never let you go. This feeling so new, it's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Thank you, Sam. Sa imo papadangat ni mo suwa tampon ng atong tulumanon sa sensor li Ate Arlene. Kinila ako ikasultingan na kanimo. Normal nga masakitan ta og normal nga mubati ta og ka-discourage. Apan wa ka na nagpasabot nga tanang lalaki. So sama sa itong mga texters, pareho kinaiya sa imong unang hindi gugma. At least imong nailhan ang imong unang hinigugma. Og dapat lang nga imo siyang buwagan. Tungod kay uyab palang gani mo, ingon ana na siya ka-controlling. Unsa kong nalagmaminyo mo. Tama lang nga nakigbulag ka nga to kaniya. Kung dili man karon, manghinaot ko. Nga dili ni mo siradaan imong kasing-kasing alang sa uban. Tungod kay mas nindot pagihapon kung doon na kay matawag nga hinigugma o mamahimong kapika sa kinabuhi. Again, usbon ko, dili tanang lalaki susama sa imong ex. Basin, imong mahibalag ang lalaki nga gitagana gyud sa labaw makagagahom para kanimo. Like a dream come true. There's a love that I feel, I'll share with you. Again, thank you so much. Sam, sa mga padangat ni mo sa watambo, manghinaot ko, nakahatakinig kalinaw ang anak kanimo. Inspirasyon sa uban, nasasama kanimo. Kung imong tanaw, toxic na ang iyong relasyon, biya na ni anak. Kini si Ate Arlene. Ayon, magandang salamat. Bye-bye. I love you all.
This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation.